Ay amo mga alaga sa bukid like baby, pato, manok, baboy, kanding, rabbit, baka. Ora. Ang kasagaran yun mahatag sa veterinary kay kasagaran jud kuan ra porga, vitamins. Pero sa kung sa adto ta sa antibiotic kung naibation ang mga hayop dili kay ka makakuha kay permanente sold out kay daghan man ang kanya limited lang ilang stock sa antibiotic. Minsan kasagaran jud sa manok ang kuan kayo risky kayo kay pag di ka sa mga di old pag abot nag 2 weeks or to 1 month di na ka makasinati og sakit-sakit sa manok like sa mga unsa na puko nga tawag magburot-burot ilang nawong din sa sipon kung dili maagapan mga matay so makwits imong gasto nga mahal ang feeds malugi ka. Ang kasagaran jud sa manok ang sakit nila sipon, puko sa isa ka bulan ang mamatay na sa mga 10 to 20 heads nga chicken nga mga kuanan na sila nakagasto na kag pila ka kilo nga bahog dayon mamatay lang din sila dili maagapan dayon kay usay man gud ma-immune sila sa mga tambal sa sipon dili na sila maulian dayon. So ang among himo nga remedy mo to ang OHA na lang kuan siya natural lang siya nga herbal pa antibiotic pa nila tapos vitamins na nila. Sa kanding last year na ay gibati ang kanding ubo tapos na agapan raman na ulian raman siya gamitan lag OHN. Tapos sa baboy, ubog yapon pero naagapan ra yapon siya OHN ra ang gigamit. Sa baka, kadto ra man kuan niya napurga ra man siya katong iyahang kulot-kulot yang balibo. Pagkapurga niya ginsi kag vitamins na ulian na siya. Bahin sa sakit nga dugay na agapan tungod sa kakulangan sa veterinary kay dili man permanente na stock nga tambal antibiotic. So ang gigamit mo na lang to ang OHN gigamit yapon sa manok so naulian ra ang mga kanding nga giubo gisipon kay wala may available sa veterinary wala stock. Ay ang gigamit namo nga alternative nga para matambalan ang mga hayop nga nagsakit so naadto ta sa herbal number 1 ang OHN mo'y ginagamit ginasagol sa ilang painom nga tubig everyday hangtod maulian. So far mo gina-experience na mo nga the best siya ang OHN gamiton sa naibation sa hayop para sa katong kang tialitam tung baka maba nga gilantan gikuan ra gihaplasan og OHN or suka nga puti nga walay tungog para ma-relieve iyahang hilanat. Ay mag-adto gyapon sa veterinary mangonsulta kung unsa gyud the best nga buhaton pero advice gyapon nila kay wala man ang stock nga mga antibiotic so gi-advise nila nga mao gyapon ang alternative nga mao ang OHN nga natural siya nga antibiotic ug vitamins nga the best gyapon prove gyapon sa veterinary nga doktor ang OHN. Ang serbisyo sa veterinary kasagaran yun deworm gyuduna dayon vaccine og vitamins kay useless man kung mag vitamins or mag bakuna tapos wala na deworm.